namong tigpaminaw ining tungora karon. Ano sa kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O magapanghinaot kami nga nining tungora karon, kamo sa Kabaskog, sa inyong mga panglawas, kamo sa Kadasig dini, uban sa inyong pagpahinuna, sa inyong pagpatalig para inyong mahibaluan ang mga kamatuoran nga makapaghatod ngadto sa tao sa kalawasan nga kini mga kamatuoran na itudlo ni Master Ricaramo pa din sa mga among itudlo kaninyo binasi sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit para himuon nga Biblia kini kun dili sa pagsuporta lang nga dili masupak ang Biblia. O ining tungura among mga mainitong pagtagad sa mga kaigsuonan sa atong mga panagtigom. Salamat sa inyong mga pagtambo nga ato gyud nga kanunay hinumduman nga sulod sa usa ka tuig adunay atong iniusang panagtigom sa Marso 10 ug labi na niining milabay Agosto 19 spiritual birthday celebration ug ang Disyembre 29. Ug sa gyapon pa din ang atong mga kalihukan para sa paghatag sa binulan para sa atong PBCM Palace reconstruction. Ug sa mga kaigsuonan sa nagakalain-laing mga dapit labi na sa mga chapter president, kumusta kaninyo sa inyong pag-abaga sa mga radio station para maialagad tungod sa inyong pagpaningkamot sa pag-angkon aron mapabati ang atong mga programa. O labi na sa PBCM compound sa inyong pagsunod, malipayon kami sa inyong kanunay nga pagsuporta para sa atong mga kalihukan, labi na sa atong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo, mga kaigalaan ug mga igsunan, kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, ug aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa pagpaila sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan, nining sibihan karon nga 25 na ka mga radio station ang mabati kining programa Visayas ug Mindanao. Dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ninyo kami matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug usab makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5, live usab sa Facebook ug makita sa YouTube. Aduna kitay replay sa atong programa matag adlaw Miyerkules ug Biyernes alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. O usab ang pagpangumusta din hinining maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog din gisuportaran kini sa kaubang ministro Brother Samuel Montemayor. O ingon man din sa DXDR Dipolog usab nga gisuportaran usab sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Elpidio Feliciano. Gikumusta usab ang mga kaigsunan din sa Pagadian City nga nagasuporta sa programa sa RMNDX sa PR matag adlong Domingo launa ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. O ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan, labi na sa mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nga nakasudong via Facebook Live dinhi sa Blackport, New York ni Sister TC Kulihat o ni Sister TC Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegrano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Usab ang atong igsoon dinhi sa Prosperidad, Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur usab, Brother Democrito Badino og sa imong pamilya.
Dinhi usab sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. O dinhi usab sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila. Atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita ko Mangalos. Dennis Cleveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Usab dinhi sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. O sa tanan usab nga mga higala nato nga mga salesman nga nagapaminaw og nagsudong usab sa programa Kalakip Kamo sa among gipanimbaya. Og nitong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, atong i-flash sa screen ang atong numero alang sa inyong mga pangutana. Mao kini 0917 811-8882. O karon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong pag-isgutan karon mao kini atong makita, no? Dire sa screen, ang pagtubag sa pangutana ni Nilo Hodilla diri sa Valencia, Bohol. Ikaduha kini namong mga pagpamahayag, no? Part 2. Higala, kumusta kanimo? O tungod kay imong gituyo ang maong importanteng pagpangutana diri kanamo. Labi na usab sa mga nangagi kung katong mga nagapangutana nato, no? Sa dapit sa Isabelite si Nilo Nodalo. Kumusta kaninyo? Kung padayon ba kamo sa pagsunod ninyo? O para sa imong pangutana, higalang Nilo Hodilla diri sa Valencia, Bohol, atong ibalik bradron ang iyang text message, no? Gipangutana niya diri kanato. Okay, atong i-flash sa screen kini Reverend para sa makita sa mga nagsudong sa via Facebook Live. Ang text message from Brother Nilo Hodilla, Valencia, Bohol. Matud pa niya, karon lang ko nakahuna-huna og balik sa pag-text kay bag-o pa mi naka-move on tungod sa yuta nga amo untang paliton. Nalang ko ipangutanan ninyo kung unsa inyong ikasulti aning Katolik nga niangkon sila ang tinuod base sa history og Biblia na amangod sila daghang dokumento labi na sa history nga nagtudlo nga ang Katolik gayod maoy gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18. Momongkod na mga gipanghambog mo ni gamit ng termino, no, sa atong higala Nilo Hodilla. Gipanghambog daw sa mga CFD kung Catholic Faith Defenders nga kung utingkayon gayod base sa history og Biblia sila daw ang nakakunik sa mga apostolis labi na ni Pedro nga ilang giisip nga unang Santo Papa. Palihog pasabta in taon ko Brad kay murag ni samot ang akong kalibog aning puntuha. Manghinaot ko nga inyong hatagan og panahon ang akong mga pangutana. Daghang salamat. Higalang Nilo Hodilla sa diri sa Valencia, Bohol. Manghinaot usab kami nga sa pagtubag namo kung sa imong pangutana tungod kay nalibog ka nga dili pud ka na malibog. Og mao imong tuyo nga nag-angkon man lugar ang mga pagpamatod sa depensa sa Katoliko o bugat-bugat sabi ni imong giisgutan nga nagapanghambog. Dili kami nini mga kahigalaan ang naggamit ini nga termino, gibasa lang namo bugat-bugat yang termino, pero kining imong gisulti imo man puna o kining ilang giingon nga sila mo itinod kay naa sa Biblia, gibasihan nila og mga history, dokumento nga mga kalig-on lang lugar niya na nga nagatudlo nga ang Katoliko gayod mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18. Unya nag-ingon pa ka nga base sa history o sa Biblia, nakakunik sila labi na kang Pedro, nakakunik ang ilang pagtulunan sa mga apostol. Labi na nga si Pedro pod nahimong papa lugar, giisip nga nahimo ni siyang papa o Santo Papa o may lain sa Roma man eh. Unya, gingon nimo nga naay ilang dokumento. Higala, niining among pamahayag, ang modala sa pagpamatuod kay ang katawhan sa Dios sa amo nang gipakita
nga gibutang kana nga ang masayod sa balay dili katong dili tag-iya sa balay o katong nanumbalay, kundi ang nasayod sa balay ang tag-iya sa balay. Og kinsay tag-iya sa balay, nalangkob ka na sa magtiayon, bana og asawa og ang mga anak. Busa niini karon nga kasaysayan, base niya na, dili gid ka maglibog among ipaniguro. Kay kung ang mga dokumento nga imong gibasihan sa imong pamati na pabor, ila man ang katungod kay walay pagtulunan garon mag-ingon nga dili tinuod. Og katungod po sa pikas moingon, kanang nag-ingog tinuod, dili man na tinuod. Ang problema og moing kag dili tinuod ng pagtulunan na, unya mao daytoy tinuod. Walay problema pag ingon nimo kanang pagtulunan na dili tinuod kung mapamatunan. Pero ang labing nasayod nini, ang mga sakop sa panimalay o ang tag-iya sa balay. Usahon nato ang atong paghuna-una kung maghisgot tag dokumento. Unang dokumento ang Biblia o ang sinulat sa Biblia o ang nagsulat nini sa Biblia. Kinsa ang usa nga sakop sa maong panimalay nga atong kuhaan og priba, Brad Ronald. Okay, Reb, atong pagabasahon ni atay Biblia sa SDA. Dinhi sa nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12, ilapos ta ngadto sa 13, ingon ni atong mabasa. Apan, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mupost o sa kita gadit sa dili pabasahon ang Kapitulo 1 sa versikulo 13 sa pagsunod. Atong timan-an nga, sa tanang midawat kaniya di ay, og mituo sa iyang ngalan, sa ato ning Ginoong Jesucristo, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mga anak na sila sa Dios, pinagi sa pagdawat nila, pagtuo kang Kristo. Pero kung nahimo man silang anak sa pagdawat o pagtuo, na anak ba sila, Brad Ronald? Dumikan nga sila naa sa pagkaanak diha sa unod og dugo? Ania ang puribarib atong ipadayon sa versikulo 13 sa Kapitulo 1 sa Juan. Ingon ini itong mabasa. Kanila nga nagataw dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundili sa Dios. Atong nakita nga dili day tawhanon ang ilang pagkaanak sa Dios, kay kung natawo sila dili gumikan sa dugo ni sa pagbuot sa unod. Kay kana bitong diskumpiyado ta nga mag-inilugay nga ako baka ng bata kay naay nagsulti-sulti, nagsulsul nga dili ra ba na imong bata, moadto din ta sa pagtan-aw sa DNA test kung ato ba ginang dugo ikan sa atong pagkatawhanon o pagkaunod. Pero dinhi dili di ay kay nangatawo sila gumikan sa dugo ni sa pagbuot sa unod, kundi pagbuot ni sa pagbuot po sa lalaki, kundi pagbuot sa Dios. Nga naman nga gi-akseptar sila nga anak sa Dios tungod sa ilang pagdawat o pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Karon, sa pagtuo nila sa atong Ginoong Jesucristo, itawag na sila anak sa Dios. Gikonfirmar ba sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang gitawag og mga anak ang iyang mga katawhan o tinun-an Redeemer? Oo, Reb. Atong pagapruibahan niya, kining may tatak, Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Dinhi sa Marcos, Kapitulo 10, versikulo 24, nagaingon ini. Og ang mga tinun-an nahibulong tungod sa iyang mga pulong. Apan kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, mga anak, bisag di lang tako to, Breb. Klaro kayo nga si Ginoong Hesukristo, ngadto siyang mga tinun-an, nagtawag siya mga anak. Ni apareb ato pang dugangan sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Dinhi sa Juan Kapitulo 13 versikulo 33. Mao kini atong mabasa. Mga anak, nagtawag na sad si Ginoong Hesukristo og mga anak. Ako ania uban pa kaninyo sulod sa hamubong panahon. So atong naproibahan reb nga si Ginoong Hesukristo nagtawag na usab sa iyang mga tinun-an og mga anak. Nya dugangan pag yun nato reb, ikatulo sa Biblia gihapon nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Juan 21 versikulo 4 ngadto sa 5 nagaingon ini. Ug sa nagkabuntag na si Jesus didto nagtindog sa baybayon. Apan ang mga tinun-an
wala makaila nga kadto mao si Jesus sa 5. Og si Jesus miingon kanila ngadto sa iyang mga tinun-an, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula o bisag diha lang ta kutob rib atong nabasa nga si Ginoong Hesukristo nagtawag sa iyang mga tinun-an og mga anak. Klaro na og dili na malalis sigalang Nilo Hodilya diri sa Valencia, Bohol, nga ang mudawat o midawat mituo kang Kristo sa kapanahona niya diha sa pagtuo og ang nagtuo ang mga tinunan gitawag niya mga anak sa Dios og nakita nato nga giakseptar sa atong Ginoong Kristo gitawag niya ang iyang mga tinunan og mga anak. Karon kay sa atong nabasa dili man pinasikad nga nangatao sila, dili man gumikan sa dugo ni sa pagbuot sa unod kundi ni sa pagbuot sa lalaki kundi pagbuot sa Dios nga sila matawag nga mga anak sa Dios tungod sa pagtuo sumala sa ato nang nabasa sa Juan 1:13 na ang pangutana niining bahina kung gitawag man sila og mga anak sa Dios sa unsang paagi gitulo sa Biblia nganong nahimo silang mga anak bradron Gitawag sila og mga espiritual nga anak sa Dios. Niya di Passion Translation, Reverend. Atong basahon ang pahayag dinhi sa nakasulat sa 1 John chapter 5 verse 1. Ingon sa nakasulat, everyone who believes that Jesus is the Messiah is God's spiritual child and has been fathered by God Himself. Siya lang no ang atong pagbasa kung sa atong pinulungan pa ni sa Cebuano, ang tanan nga nagtuo nga si Jesus Mesiyas mao ang espiritual nga anak sa Dios. Oh, dili di ay pinagi sa unod og dugo ang pagka-anak nila higala. Kundi diha sa espiritual nga natawag silang mga anak sa Dios gumikan sa pagtuo o pagdawat nila sa atong Ginoong Hesukristo. Karon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, bradrone, ang nidawat sa atong Ginoong Hesukristo, ang midawat kaniya dili man lang mga lalaki kundi kalakip na ang mga babae. May gibuhian bang pamatuod sa Biblia? Ano Kini gitawag na niya og mga igsuon na niya ang mga nahimong membro kapamilya na diha sa gisgutan sa Biblia. Aduna rib o aduna sab kitay laing translations Biblia kining gitawag the Voice Bible. Step into the story of Scripture. Adi ko mabasa sa Hebrews chapter 2 verse 10 gingon sa pagpahayag. Makatarunganon lamang nga ang Dios pinagi kang kinsa og alang kang kinsa anaa ang tanan. Mupili sa pagdala sa daghan kanato ngadto sa iyang kiliran pinagi sa paggamit sa pag-antos aron mahingpit si Hesus ang magtutukod sa atong pagtuo ang nanguna sa atong kaluwasan. Padayon, bradron. Okay, og atong ipadayon sa Verse sa verse 13. verse 11, 10 man to kaganina atong ilapos sa 13 pero atong i-display una ang 11 ug 12 nga verse sa The Voice Bible gyapon gingon. Pero sa Cebuano na. Cebuano na gingon. Sama sa akong ipakita kaninyo, importante nga ang usa nga nagdala kanato ngadto sa Dios o kadtong gidala ngadto sa Dios mahimong usa. Kay kitang tanan gikan man sa usa ka amahan. Mao nga si Hesus wala maulaw sa pagtawag kanato nga iyang pamilya. Matud pa nga nag-ingon sa mga pulong sa salmista, isulti ko ang imong ngalan sa akong mga igsuong lalaki o mga babae sa diha nga ako magaday kanimo sa taliwala sa katilingban sa 13 naman og sa mga pulong ni Isaias maghulat ako sa usa nga walay katapusan ug usab tan-awa ania ako uban sa mga anak nga gihatag kanako sa Dios. O di makita, matinaw mga mahal nga tigpaminaw nga ang atong Ginoong Hesukristo ni pahayag na tanawa ani ako uban sa mga anak nga gihatag kanako sa Dios busa kay katud ang mga nahimong na katuo o mituo diya kaniya matinaw nga gitawag sila og mga anak kapamilya. Mao nga si Hesus sumala sa Hebreanon 2:11 ngadto sa 12 sa Biblia nga The Voice Bible. Makita nato nga giingon nga mao
nga si Jesus wala maulaw sa pagtawag kanato nga iyang pamilya. Akong mga igsoon lalaki o mga babae mo nang gipakita niya na sa atong Ginoong Kristo. Di sa ato pahigala, ang labing nasayod sa kasaysayan sa pagtukod ni Kristo sa iyang pagtulunan, ang iyang pamilya, ang iyang mga igsuon, nga nung gitawag og igsuon, kay katong nahimong pamilya nga nituo kaniya, gihatag man to sa Dios nga Ama diya kaniya. Di, sa ato pa, pag maghisgot tag pamilya na ay father. Nya si Kristo pod amahan. Di, ang iyang mga nituo, mga anak, di kung atong una-una, katong mga anak nga nituo diya kang Kristo, unya na may amahan si Kristo, di, matawag to sa tawhanon nga, mga apo to ni Jehovah, mga apo ni Yahweh, katong nituo diya sa kang Kristo nga iyang anak nga, nahimo usab siyang amahan dito sa mga nagtuo kanya. Na karon, tungod ni ana, ang atong susihon, Brad Deber, diin ba sila nahimong pamilya sumala sa angay natong matagad? Kay aron balido nga kining pamilya higalang Nilo Hodilya mao ang atong hatagag pagtagad kay sila ang nagsaysay sa ilang kaugalong kasaysayan o history o ang dokumento maong atong basahon ang Biblia dinhi nimo tawag nga magkuha kag kapanaminan sa imong gipangutana nga si Kristo man kay nagtukod sa iglesia base sa dokumento unya mao man kanang Iglesia Katolika o kunik sila sa mga apostol o si Pedro nahimo pong Santo Papa. O ni Areb, atong pagabasahon, mugamit tag Biblia kining the Passion Translation. Dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 19 mo kini atong babasa. So you are not foreigners or guests, but rather you are the children of the city of the holy ones, with all the rights as family members of the household of God. Akong ato ning basahon sa Cebuano, nagaingon ini, busa, dili kamo mga langyaw o mga bisita, kundili mga anak kamo sa syudad sa mga balaan, uban ang tanang katungod, ingong mga sakop sa pamilya sa panimalay sa Dios. O nakita nato si Apostol Pablo nagwali dito sa Episo nga ang iyang mga kauban nga gitawag niya nga kamo pamilya na, ingon nga mga sakop sa pamilya sa panimalay sa Dios. O, nakaron sa ubang hubad naman sa Biblia, brethren, kung atong susihon kining gitawag og Episodos 19 nga ang nagsulti nini pamilya sa atong Ginoong Hesukristo, mga anak sa atong Ginoong Hesukristo mo'y nagsugilo na ginini. Din is the Voice Bible, Reverend, they step into the story of scriptures. Maurag yapon ang Ephesians chapter 2 verse 19, gingon na kini nga atong mabasa. And so you are no longer called outcasts and wanderers, but citizens with God's people, members of God's holy family, and residents of His household. Sa atong pinulungan, busa dili na kamutawgon nga mga sinalikway og mga libod suroy, kundili mga lungsuranon, uban sa katawhan sa Dios, mga sakop sa balaang pamilya sa Dios, og mga pumuluyo sa iyang panimalay. Muni ang dokumento higala nga gipadangat ni Apostol Pablo sa mga nasakop dito sa Episo kay siya kapamilya naman diha sa panimalay sa Dios. Mga anak na sila sa Dios. Busa giingnan usab ang mga nidawat kay lisod man ang mga wala mo dawat mo'y gihatagan ining katarungan nga kamo dili na sinalikway og mga tawgon lugar libod suroy, dili na sila mga libod suroy. Katawhan na sila sa Dios, mga sakop na sila og sa balaang pamilya sa Dios og mga pumuluyo sa iyang panimalay. Oh. Di mo ni ang balido nga mohatag og kasaysayan ang mga tinun-an, mo ni ang balido nga mohatag og dokumento kanato nga kini ang Biblia nga atong subay-subay ang mga kasaysayan sa kapamilya sa atong Ginoong Kristo. Na karon,
kay sakop naman sila sa pamilya sa panimalay sa Dios. Hain ba ang panimalay sa Dios? Di nahisakop sila o nahimong pamilya niya na, Brad Ronald. Okay, Reb, atong pagabasahon, natay Biblia nga Kristohanong katilingban. Atong basahon, din sa nakasulat sa Epeso, Kapitulo 2, versikulo 19 gapon. Ingon ini ang atong mabasa. Karon, dili na kamo mga langyaw o bisita. Apan, katagilungsod sa balaang katawhan, sakop sa panimalay sa Dios. Oh. Giingon gyapon nga sakop na kamo sa panimalay sa Dios. Di pamilya na sila. Pero kung atong susihon, hain ba sila nahimong pamilya diha sa Dios, Brad Ron? Sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay, Reb, nahimo silang kapamilya diya sa panimalay sa Dios, nga ang panimalay mao kining iglesia sa buhi nga Dios. Dinhi sa pahayag ni Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, pero sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na ko pagabasahon. Ingon ini ang atong mabasa. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Sa gihalang pagbasa matinaw nga katong panimalay sa Dios mao ang iglesia sa buhi nga Dios. O di nakita nato higala, tanaw nato ang imong gingon sumala sa dokumento nga maong Biblia og ang history nga among gibatbat mao ra gyapon ang Biblia ug ang nagdala sa history o kasaysayan mao ang mga tinun-an nga kapamilya o pamilya sila diya sa ilang gisakupan nga panimalay sa Dios, nga ang panimalay sa Dios gitawag og iglesia sa buhi nga Dios, nga gingon sa unang Timoteo 3:15 sa may tatak nga SDE nga mao daw kini ang haligi og panalipod sa kamaturan. Pero unsa ba si Kristo diha sa panimalay? Di nahimong nasakop sila ni ana si Apostol Pablo ug ubang mga tinun-an ni Kristo nga mao ang iglesia sa Dios. Unsa si Kristo diha sa iglesia ug unsay laing katawagan niya na, Brad Ronald? Ani Areb, atong pagabasahon, natay Biblia sa SDA, dinhi sa nakasulat sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18, ingon nining atong mabasa. Siya mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Oh, bisag Bisan di rata. rata kutob. Oh, siya di ay si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Unya kining iglesia mao man ni ang panimalay sa Dios. Di nahisakop sila ang mga tinun-an o ang mga katawan ni Kristo, mga babae ug lalaki nga kapamilya na sila sa Dios. Na ang dili pamilya ra ba higala nga dili sakop ning pamilya mao ra ba hinoy magbuot. Busa dito ta sa mga pamilya, sa mga anak sa Dios nga kun unsay ilang gisulti wa nay katungod ang dili sakop ra doon sa pamilya sa Dios. Tinuod kana og mao nay husto nga pagtuki sa history adto ta magbase sa mga sinultihan sa kapamilya sa Dios nga nasusi nato nga kadtong kapamilya sa Dios naa sa iglesia. Okay, og sa GME pa na, sa mga kapuso lang. Og sa channel pod nga giingog kapamilya. Og sa ABS-CBN sa unang panahon nga giingog kabayan na kinahanglan ang mga kabayan, ang mga kapuso og ang mga kapamilya dito ta mukuha na mga pamatuora na karon kung si Kristo mao man ang ulo o pundador sa iglesia nga maong lawas o lawas nga maong iglesia. Kinsa ba ang gipasabot, Bradiber, nga lawas nga mao ang iglesia nga ang ulo niya na si Kristo? Mao ang mga membro rib atong basahon sa kini nga Biblia may tatak. Seventh-day Adventist Church nagaingon na dinhi. Mabasa na to sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 27, nagaingon na nini. Kamo, reparados mga membro o mga tinunan, kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini nga kun sa English pa, now you are the body of Christ and members in particular. Oh, di ang gitawag di ay lawas ni Kristo nga maong iglesia, gitawag di ay kana og mga membro. Katong mga membro higalang ni Lohodelia. Mao kadto sila ang kapamilya sakop sa family of God nga mao ang balay sa Dios, ang iglesia sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nakinsa ang nagtukod nining iglesia ha?
Brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia. Walay lain ang atong Ginoong Kristo. Ug mabasa nato kini sa Biblia gyapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Matthew kapitulo 16 bersikulo 18 gingon. Og sultihan ko ikaw, pahay kini sa atong Ginoong Hesus, nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Busa ang nagtukod sa iglesia, brethren, nga panimalay sa Dios maong iglesia. Walay lain mao ang atong Ginoong Kristo. Diha nasakop nahimong kapamilya niya ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mao man ni higala ang imong giingon nga naay dokumento matod pa nimo nga sila mao ang katumanan sa gitukod ni Kristo nga iglesia base sa dokumento. Pero tanawagan ining dokumento nga atong pagabasahon karon. Kung si Kristo nag-ingon man akong iglesia, unsa ba ang katawagan o tawag kay nag-ingon mag akong iglesia? Kung itulo na sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, di nag-ingon siya akong iglesia kung ba pa na balay kanang moingog ako lugar pananglitan si Pedro, akong balay ni ako mas Pedro. Idi kung naay mangutana unya magpakisayod nga nakahibalo sa akong balay, di tawgon ginag balay ni Pedro. Kini bang akong iglesia nga giyon ni Kristo? Gitawag ba ni siyang pangalan, brethren? Gitawag yun. O gitawag kinig iglesia ni Kristo. Doon na tayo Biblia nga the Holy Bible from ancient Eastern text o sa translation ni George M. Lamsa. Ari kung mabasa rin sa Acts chapter 20 verse 28 gingon. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ which He has purchased with His own blood. Nga sa Cebuano panigingon, busa bantayin ninyo ang inyong kagulingon ug ang tibok panon nga sa ibabaw nini gitudlo kamo sa Espiritu Santo nga mga magtatanaw sa pagpakaon sa iglesia ni Kristo nga iyang gipalit sa iyang dugo. Busa ang tawag di ay higala atong iglesia nga giingog panimalay sa Dios din dito sila na membro gitawag og iglesia ni Kristo. Kay niyo mas Kristo akong iglesia. Mo ning na-record nga gisulti sa kasaysayan sa atong Ginoong Kristo nga ang nagsaysay nini mao ang atong nabasa si Mateo sa 16:18. Unya si Lucas mamay nagsulat sa buhat ato naman ang na pamatud-an sa mga ginatong pagtuon nga ang tawag ako mang iglesia ni Kristo. Kung itulo na nila, di iglesia ni Kristo mao ning nakasulat sa Biblia. Karon, diha bagod sa iglesia ni Kristo o iglesia nga panimalay sila tawagon sumala sa nakasulat sa Biblia, Brother Ronald? Diha gid sila tawagon reb. Diha sa iglesia ni Kristo. Nga mao ang lawas. Nga maong lawas, oo. Onya, Na duha ba kalawas ang gisgutan o usara? usara kalawas ang gisgutan reb. Ang prueba. Natay Biblia atong ipabor sa Biblia nga may tatak SDA kung 70 Adventist. Dinhi sa nakasulat sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15 ingon ini nga atong mabasa. Og paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurag usa ka lawas og magmapasalamaton kamo. O di nakita nato nga sa pagsulti sa kapamilya sa atong Ginoong Kristo, ingon nga gitawag niya ang iyang matinon-an og mga igsoong lalaki og mga igsoong babae. Tod kay katong mga nituo kang Kristo, gihatag man to sa Dios nga Ama diya kaniya. Di nagsulti sila dito sa Kolosas, giprangkahan o gisultihan ng Kolosas nga paria ang kalinaw ni Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing, ang mga naas Kolosas. Nga ngadto sa maong kalinaw sa pagkatid gipanagtawag kamo diya sa maorang usa ka lawas, dili duha ka lawas, usa ka lawas na haing lawas. Ang lawas nga mao ang iglesia nga ang ulo niya na si Kristo sumala sa Kolosas 1:18 nga atong nakita kaganina. O mapamatud-an nato nga mao kini atong balikan o atong basahon kining may tatak nga SDE nga Biblia, no? Sa Kolosas 1:18 nag-ingon, siya, si Kristo, maong ulo sa lawas nga mao ang iglesia.
Sa ato pa, kining iglesia nga mong lawas, mo po ning gitawag og panimalay sa Dios. Diha di ay ang mga tao tawagon nga ang ngalan nining panimalay sa Dios, nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo higala, sumala sa pagpamatod sa Biblia. Pero, unsay laing katawagan niining iglesia, brethren, sumala sa nakasulat sa Mateo 16:18, unsay laing katawagan? Gitawag kini og simbahan rib. Doon na kita'y Biblia nga gitawag Maayong Balita Biblia nga adunay imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal. Basahon ako ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 gingon. Busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. So diha lang pagbasa katong gibasa kaganina sa Biblia may tatak 70 Adventist Church, tukuron ko ang akong iglesia, nining maong hubad sa Biblia, matud pa tukuron ko ang akong simbahan. Oh, pag ingog tukuron ko akong simbahan, usara ka simbahan, o usara ka iglesia, nga mong iglesia panimalay sa Dios, din diha nahimo sila nga membro katong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Pero sumala sa Biblia nga mga pagtug-an katubang usa ka simbahan, magpabilin ba to katong iglesia ni Kristo ang gitawag og balay sa Dios, magpabilin ba to Brad Deber sumala sa pagpamatuod? Base sa Biblia rib, mawala man daw to. Kining Biblia nga atong pagkabasahon, Mawala pa di ito. Oo, mawala pa to rib. Oo. Kining Biblia nga Kristohanong katilingban nato pagabasahon dinhi sa Revelasyon Kapitulo 3, versikulo 1, unya idiretso na lang nato sa footnote rib or commentary, mo kini atong mabasa. Mubo ning mensahe alang sa himalat yung simbahan. Sa kinatibuk-an Katoliko, ang simbahan gisaarang magpabilin. Apan ang usa ka simbahan mahimong mawala. Matinaw mga mahal nga tigpaminaw, apan ang usa ka simbahan mahimong mawala. Ang simbahan kuno gikasaarang magpabilin, pero doon na day pagbakwi, pamatuon ining footnote sa Kristohanong katilingban, no? Sa Revelasyon Kapitulo 3, versikulo 1, pero sa maong footnote, mawala pa dito ang usa ka simbahan. Nahain katong usa ka simbahan. Gibasa ganina ni Brad Ronnie ang Biblia nga may imprimatur, Ricardo Cardinal Vidal, no? Nga nagpatinaw sa Mateo 16:18 nga ang maong iglesia gitawag kana og simbahan di sa ato pa mawala pa di ay kadto. Na dili man kami nag-ingon ana nga mawala ug walay mabasa. Ang Biblia pagyud sa Kristohanong katilingban, edisyon Katoliko Pastoral. Oh, nakaron. Kung ang iglesia gipasabot man nga mga tao unya gitawag og balay sa Dios. Ang Biblia nagpamatuod nga katong mga tinun-an ni Kristo nabahin sa duruha ka hutong nga natawag sila diha niya na. Hain ang prueba nga katong iglesia, katong mga kapamilyaha nga nituo sa atong Ginoong Kristo, Brother Ron, duha ka hutong katong mituo o duha ka grupo o pundok. Okay, niya sa mabasa sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church rib, basahon ako ang pahayag sa usa sa membro sa kapamilya diha sa iglesia nga mao si apostol nga si Pablo, Roma kapitulo 9 bersikulo 24 gingon nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hintil usab. Sa duruha may natawag na diha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga nasakop sa pamilya o sa panimalay sa Dios nga mong iglesia, Hudiyo ug mga Hintil. Busa duruha di ay ka grupo pero adunay mga question nga nagingon, wala may mabasa nga duruha ka grupo o hutong o pundok. Pero na ba kita'y ikapriba nga ang kanang Hintil kung kwintahon o Hudyo, giduha gina, sumala sa pagsulti sa kapamilya o sa mga anak sa Dios diha sa atong Ginoong Kristo, Brad Ronald. Naagit tay ikapakita ana nga translation reb mo atong mabasa sa Biblia. Dinhi sa Biblia nga ang buhing pulong, dinhi sa nakasulat sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 14, ingon ining atong mabasa. Kay si Kristo sa iyang kaugalingon mao ang atong dalan sa kalinaw. Iyang gihimo ang pakigdait taliwala sa mga Hudiyo o sa mga Hintil. Sa dihang gihimo niya kitang tadan sa panagway nga nagulang kanato. Giingon sa bersikulo 15.
Pinaagi sa iyang kamatayon, giwagtang niya ang dinumtanay. Taliwala kanato nga nahimo tungod sa kasuguan sa mga Hudiyo. Iya kining gitapos pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gihiusa ang duha ka pundok nga nagsinupakay og gihimong usa ka bag-ong tao nga mga bahin sa iyang kaugalingon. Sa katapusan miabot ang kalinaw. O di nakita nato higalang Nilo Hodilya nga iyang giyusa ang duha ka pundok. Hain ka to. Ang Hudyo ug mga Hintil mo kanang gilangkuban sa mga natawag diha sa panimalay sa Dios, kapamilya, mga kaigsuunan diha nga nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Di sila balido og sila mao ang gitawag. Katong duha ka grupo during sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung gitawag sila, sa unsang katuyan nga gitawag sila, Brad Deber? Sa pagmantala, Reb, natay pagabasahon nga Biblia kining may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 10 mo kini atong babasa. Ug sa pagkakita niya sa panan-awon, diha-diha nang limbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Unsay gibalita sa mga kapamilya higala? Mao man ning giawat karon, di ba ta matingala? Halos tanan karon nga reliyon ang gimantala si Kristo. Unya, buti pasabot kung ipaagi nato sa history sa Biblia, ang mga kapamilya man ana mao ang nagwali ana. Na motuo ba ta nga kana sila tanan kapamilya ni Kristo? O ka mga kanang gitawag og illegitimate. Magtuhan na to nga sila ka pamilya, maglibog ta kay daghan man kaayong pagtulunan nga nagwalis may Oh. balita mahitungod kang Kristo. Unya, nganong wala sila mahiusa nga ang mga nahuusa diha, pamilya sa Dios, gitawag man og iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Tinuod. Nakaron ang pangutana kay gitawag man sila alang sa mong pagbalita. Unsa ba ang ilang gibalita sa Hudyo ug Mahintil niadtong dura ka pundok nga nahiusa gilangkuban sa pagka-iglesia ni Kristo o panimalay sa Dios o mga kapamilya sa Dios? Brad Ronald, sumala sa Biblia. Walay lain nga ilang gibalita rib nga sukod, kadto lamang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang puriba natay Biblia nga may tatak SDA og atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ug 14. Nga ang nagsulti ang kapamilya sa Dios. Oo, ang kapamilya sa Dios nga mao si apostol nga si Pablo. Ingon niining atong mabasa. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Nakita nato higala nga ang ilang sukod matud pa sa gisulti sa kapamilya sa Dios. Sakop ba sa panimalay? Kay sila may nagtug-an alang og atong supakon. Ang ilang giwali sukod, dili sila nagwali. Sa dili nila sukod, dili nila giwali. Ingon nga sentro mao si Hiuba. Ni ang ilang giwali maong Espiritu Santo. Kay ang sukod nga gihatag sa Dios kanila, busa sila nagwali ingon nga kapamilya, pamilya na sila diya sa iglesia nga mao ang panimalay sa Dios, iglesia ni Kristo. Giwali nila si Kristo. Og bisan pa ba ang ubang reliyon nagpamatuod, Brad Deber, nga sentro gyud sa ilang pagwali, maora gyud ang Kristo nga wali dili kay Espiritu Santo. Taliwala nga nituo sila niana. Taliwala nga nituo sila kang Hiuba o Yahweh, pero ang sentro nila mao gyud ang atong Ginoong Hesukristo sa ilang pagwali. No, natay pagabasahon nga basahon Reb kining the story of redemption sa mga basahon man ni sa SDA. Atong Sinulat ni Ellen Goldwhite. Oo, gisulat ni Ellen Goldwhite dinhi sa page 302 to 303. Mao kini ang atong mabasa. Nagaingon niini, it was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Nadugang pa atong mabasa din hidapit sa ubos, nagaingon niini. Peter,
James and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Akon ato ning basahon sa Cebuano Reb, nagaingon na niini. Dinhi unang gitawag ang mga tinun-an nga mga Kristohanon. Kini nga ngalan gihatag nila tungod kay si Kristo mao ang sentro sa tema o main theme sa ilang pagsangyaw, pagtudlo ug panag-istoryahanay. Si Pedro, Santiago ug Juan may bati nga masaligon nga ang Dios nagtudlo kanila sa pagsangyaw kang Kristo sa ilang kaugalingong mga katagilungsod sa panimalay. Busa, apil si Pedro nga giingon ni Mohigalak na himong Santo Papa di sa Roma, si Santiago o si Juan, man ni mahimong Santo Papa. Pero sa mga kapamilya, wa nila i-apil si Pedro nga nahimong Santo Papa sa ilang pagsulti. Sila man ang musulti anak kay pamilya man, lisod pod. Unya, dokumento man priba man na lisod pod og matod pa nila og outside di Colombo ang mao'y mudag pagpamatuod. Ang katong inside di Colombo di na hinon natutuhuan. No? Nakaron sa ilang katarungan nga sentro nakahibalo ang Seventh-day Adventist niya na ang giila nila nga propeta nga si Ellen G. White mamay nagsulat nini di gani ni akseptaron ni Bendilio nga sa una nagpatawag og pastor giganan siya pero siya ra po'y atong nadunggan nga iya ra gyud gitugan nga di siya pastor ebanghelista lang wara ba kuno may maka-research pero siya di ay way research nga propeta ang ilang gitawag og pangulo pero di gyud siya motuo nini mo na giingon na mo kabalak di ka motuo mo na giingon nga ikaw ra po'y magtotoo diha nga nagsukwahi nakaron sa tanang dapit kay sentro man si Kristo main team nga ilang giwali gipamatud-an ba ni sa kapamilya diha sakop sa pamilya sa iglesia sa Dios Brad Ronald ang gihisgutan nga si Kristo gyud ang ilang giwali dili Espiritu Santo og dili Jehova Gipamatud-an gid na Reb. Og ang puriba dinhi atong mabasa sa Biblia nga may tatak SDA sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27-28 ingon ining atong mabasa. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hentil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Oh, nag-ingon siya ang among gisangyaw. Ipaatubang nila ang tao diha dili sa Espiritu Santo, dili diha sa kang Jehova o kon Yahweh. Kundi diha kang Kristo. Di paggamit namo og referensya nga the story of redemption. Ningon bitaw mi nga dili kasupak sa Biblia. Di ang mga tinun-an mo may nagsulti nga sukod nila ang pagwali sa atong Ginoong Kristo. Na niini kitang puntoha brother. Okay. Ang kapamilya ni Apostol Pedro nga giingon ni Nilo Hodilia nga ang pagtulunan sa Iglesia Katolika koneksyon dito sa atong sa mga apostol, di ba? Kutay. Unya nahimong Santo Papa lugar si Apostol Pedro diha sa Roma. Unya granting bisag yun sa nato may mabasa sa kasaysayan. Pero niya ang igsuon ni Apostol Pedro nga mga anak sa Dios mao man ang kapamilya niya si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nag-ingon ba kining sakop sa panimalay sa Dios nga maoy sakop sa tag-iya diha sa panimalay nga ang tag-iya maong Dios og si Kristo kay siya may nagtukod sa iglesia nahimo man silang member of family of the household nga mao ang iglesia sa Dios haligi og panalipod sa kamaturan nag-ingon ba siya nga kining wali diha nga Kristo wala na ilain pang wali padayon nato nga waliha aron nga tanan nga makigkapamilya sila bradron mapamatud-an nga tinuod gid silang pamilya. Okay, nindot kayo nga pangutan na Reverend, mo ning atong isaysay kay atong kutlo ng pahayag sa tinuod nga kapamilya, nga mga pamilya sa Dios nga naa sa panimalay sa Dios kamong iglesia, usa na niini si apostol nga si Pablo. Kung padayon bagyod tong pagsangyaw nila sa tanang tao ug sa tanang dapit nga ngalan na gyud ni Kristo.
Yata Biblia nga Maayong Balita Biblia sa Catholic Edition Hiligaynon kon hinilunggo. Basahon ako ang pahayag ni Apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon ini. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Atong susihon ang pahayag ni Pablo kay matod pa niya doon na kuno sila giwali nga pulong sa Dios nga gihatag daw diha kanila pero matod pa ni Pablo dili hingpit unya kadtoy mawala inig abot sa hingpit. So sihon nato kun hain bagi pahinungod ang maong pagwali sang pulong sang Dios nga gipayag ni apostol nga si Pablo. Mao ra gyapon nga Biblia. Kining Maayong Balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon anin ako basahon rib sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 pahayag ni apostol nga si Pablo. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios muning ilang giwali pero matud pa ni Pablo dili hingpit ug mawala. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Higalang Nilo Hodilya diri sa Valencia, Bohol. Ang sakop sa panimalay o kapamilya diya sa iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Mao nay nagsulti nga mawala pa di ang wali nga Hesukristo. Nga karon ang dili kapamilya mao'y magbuot ani pananglitan na kung sila mo'y magbuot nga dili mawala ang wali nga Kristo, nabasa man sa ato pag gisupak nila kauban man ka sila, kapamilya man ka sila. Mailahan nga dili day sila kapamilya. Muning among giingon nga kung mawala pa ditong iglesia o ang simbahan, kay mawala pa pud ang wali nga Hesukristo. Nga kung mawala ang wali nga Kristo kay dunay mosunod puli, kisa ba ang puli nga gitudlo sumala sa dokumento sa Biblia, history nga atong basahon, nga naa sa kasaysayan sa Biblia, Brother Ronald. Walay lain nga mupuli sa atong Ginoong Kristo mao gyud ang Espiritu Santo ug natay basahon nga Biblia kining ang pulong sa Dios nga Biblia. Dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 ingon ining atong mabasa. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Busa matinaw higalang Nilo Hodilya nga ang puli di sa kang Kristo kung mawala ang wali, usa sa pamilya nga mao si Juan, nga mo'y nagsulat, ang puli di ay mao ang Espiritu Santo. Og sa kapamilya nga si Apostol Pedro tungod kay mawala pa man ang wali nga Kristo, siyempre ang mupuli di ay mao ang wali nga Espiritu Santo. Gitag na ba sa kapamilya ni Apostol Pablo kaubang igsuon diha nga ang mugawas na dayon wali na nga Espiritu Santo morning natuman diri kanato, Brethren? O Reb, o kaniya ang pahayag nga akong basahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Sa pahayag ni Apostol nga si Pedro, sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, ingon ini. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa Maayong Balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Sumala sa membro sa pamilya sa Dios nga maong iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Nagingon si Apostol Pedro nga gingon ni higala nga papa sa ilang pagpamatuon nga imong gikutlo. Dunay wali nga Espiritu Santo ug ang modala niya na mga tao. Di ba kini ang among gibuhat pagwali sa Espiritu Santo? Nagtudlo ang mga kapamilya ni Kristo niya na. Nagtudlo si Apostol Pablo nga member sa pamilya sa Dios nga mawala pa ang wali nga Hesukristo. O muni ang dokumento nga among gibasihan. Pero kung kami man ang katumanan, natuman ka na sa among magtutudlo nga maong katumanan diya sa Espiritu Santo. Gitagna ba? Sumala sa dokumento kasaysayan sa Biblia, sa unsa gipakasama ang wali nga Espiritu Santo, Brother Ronald, o diin mulutaw? Gipakasama na nigbugnaw tubig rib ug mulutaw ni sa halayong yuta. Og ang puriba atong pagabasahon ni sa Biblia nga may tatak SDA kon 70 Adventist Church.
Dinhi sa nakasulat sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25. Ingon ining mabasa nato, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka giuhaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa ang maayong balita nga gipakasamag bugnong tubig sumala sa dokumento sa Biblia, sa kasaysayan sa Biblia, ang Espiritu Santo nga balita mulutaw sa halayong yuta, gipakasamag bugnong tubig. Diin nga pagkahalayo, brethren, ang katumanan sa atong wali nga Espiritu Santo. Halayong silangan, Reverend, kung Far East, dito Biblia, James Mopa Translation. Mo ni ang dokumento. Morning dokumento na nakita sa screen. Basahon ako din sa Isaiah chapter 43 verse 5 gingon. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Mas ato pa, gikan sa halayong silangan dadon ko ang imong kaliwatan, o gikan sa halayong kasadpan tigomon ko ikaw. Karon, halayong silangan ang katumanan. Sa gitawag og halayong yuta, din mulutaw ang balita nga Espiritu Santo gipakasamag tubig sumala sa dokumento. Mo nang among giingon higala. Kung nigamit may referensya, dili na himong diferensya. Niyaman mi siya nasod sa Pilipinas, sugod diri sa Mindanao, nakabaton og mga membro, then dito sa Visayas, din dito sa Luzon, o sa uban pang nasod. Ang nasod ba nga Pilipinas, may kasaysayan ba, record, nga kinihalayong silangan, Brad Dever? Oo, Reb, natin pagkabasa nga referensya kining the Philippines, a unique nation by Sonia M. Saide and Gregorio F. Saide. Dinhi sa page 16, diretsuhon nato sa pagbasa sa Bisaya, Reb. Mo kini nga atong mabasa nagaingon ini. Bisan tuod ang kadaghanan sa adunahang mineralis niini wala pa maugmad, ang Pilipinas mauna ang kinadak-ang producer sa tumbaga ug chromite sa halayong silangan kon Far East. Busa, igalang Nilo Hodelia, sa kasaysayan sa mga pamilya sa Diyos, sila na ang nagsulti, sumala sa dokumento, nga mawala pa ang iglesia, gibasa na mo ang mga dokumento sa Kristohanong katilingban, o nabahin sa duha, kahutong, Hudiyo og mga hintil, ang gilangkuban sa pagkatawag ni Kristo diha sa unang pagpamatuod sa katawhan sa Dios nga kapamilya, nga maong iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Niabot nga ilang gisulti sa mga pamilya nga mawala ang wali nga Kristo. Moatubang tag Espiritu Santo na nga wali nga iwali sa mga tao. Wala-lain kami katumanan. Sa pagtagna sa dokumento, sa layong yuta, gipakasamang bugnang tubig ang balita nga Espiritu Santo. Pagsusi sa dokumento, halayong silangan, natuman. Ay kami may nagwali, gipangita nato ang referensya nga dili kasupak sa Biblia dinhi sa Pilipinas. Musa higala. Among gipanghinaut nga pinaagi nini nga gisulti sa kapamilya o pamilya sa atong Ginoong Jesucristo. Wa na laing pamilya nga magsupak-supak niini o kinina ang atong tuhan kay hinukad sa ilang galamhan gikan kang Kristo, ingon nga sila pamilya diha sa Dios. Sakop sila, nasayod sila. Busa among gipanghinaut nga mahisama kamo kanamo nga nag-alagad sa pagtulunan sulod sa PBCM nga niya nakita sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Niabot na mga oras, amo lang gipanginaut nga sundan lang gyapon ninyo kinsa man ang magsunod nini para makuha nato ang dugang pang mga kamaturan. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyo og sa ngalan sa among magtutulo, Master Tomas D. Unyo Senior og sa kaubang mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.